Gracia. May tawo na, nangyari may tawo. Adin Gracia. Awa, ano kaya? Ano may ninitaklo yun? Yamana. Ano? Adin bugas. Ewan kakadi ko nala didi ano. Kakadi ko nala didi ko ano. Bang akin lumayog. Nakikirokilin doon didi. Adin kuan. Iya. Adin snack. Adi ba niya mapi? Salamat. Oo. Ako mo salamat tayo. Oo. Kadi kami. Ala, sige. Han, balay ni. Mano, hanti balay. Hanti balay. Rayot pa? Okay, magpupang kami kay tang pamamatronan. Salamat. Ading bugas. Ading bugas. Para may tuunon. Salamat. Oo. Kadi kami. Oo. Ano yung martin karong yan? Gusto ko yung yalo. Ini gawin ko pa para ini. Ini ba? Oray na. Lusot na yung anak na rum. Tulak na lang ako sa bayad din. Dahil na, sadamuhan na po. Akala mo na. Kaya, nagkagalit sila. Hoy, bibe! Opa. Nilo ko mugod talaga ako, no? Hello. May nagtrabaho na higda-higda lang. Wala ka na ipagtrabaho, good. Adi hatag yung nilibit. Abadjis pamili. Nagyaluhain. Okay, para may rin tuunon. Sabi ko, oray sa bugas dit. Oo. Okay, makadi Kami. kami. Nag-thank you ka na, day. Salamat. Hello. Okay. Nak, adi nilibit. Ano? Gustamos? Yeah, adi nito tuunon. Salamat. Kaya ng bugas. Sira di mana? Kinila tulo? Lima po sila. Oh, lima? Salamat ate. Oo, sige. Salamat. Knock-knock. Paso. Adi. Yaw, tayo din puan. Tuunon. Pahatag nila sa Abadjis pamili. Thank you! Ngay nanay, siya iyang ngaran nito. More blessings to come. Salamat. Opay. Opay. Vilma? Yeah. Ading Gracia. Paso. May nagtungan. Bye-bye. Opay. Tuna. Apa? Yaring Gracia. Sige, batkuan. Gracia doon? Oo. Gracia yung ito, draw. Ay, salamat.
balay? Gusto niya lumagbas? Gimana? Adin kuan. Hello. Ay, kaya adin bugas. Oo. Parang nga din upod? Aw. Okay, makadi kami. Halo? Adin balay? Ini nga dunot? Iya. Salamat. Kuan. Bugas. Okay. Salamat. Okay. Di dahil magtawo. Edmon. Ada, Edmon. Ato nagkidling. Ha? Nagkidling kanina. Paghinat may gadi da. Pwede. Ako na na. Gorang bangawari. Gadi din na natin. Anak ko da. Libre nga bugas. Tikang halito, bro. Gadi kami. Nak. Ayan, ini mo na malon. Salamat. Yaman. Ano mo na ini malon? Anak yan, malon. Yan nala. Salamat. Jadi kami. Okay. Nentoy. Adin kuan, Gracia. Ya, adin bugas di kang halito, bro. Salamat. Welcome. Jadi kami. Ay, nagati pag-agi. Iya. Adin kuan, bugas. Pag pinamulat ninyo. Salamat. Ano yung tonon? Pagsan ako? Oo. Salamat ha. Salamat. May lista mo agad kami. Oo ba? Ano ko? Yan yung bugas. Libre nga bugas. Tikang halito, bro. Ang kuya lito. Abadjes niya. Kapag ni Juan Bernard. Ang agama ang oo. Naka, bro. Hatagot niya. Ginrara po lain eh. Salamat. Waray tao dida. Salamat. Ano yung case? Nakuha ng plastic. Libre nga bugas. Tikang halito, bro. Ang kuya lito, badges. Nagisi po. Sige. Pinipicture ako. Libre nga bugas.